ang gisaligan sa mas daghang Pilipino. ABS-CBN News and Current Affairs. Dapig sa kamatuuran, dapig sa katawhan. Mao'y pagtutaliksik karon sa dakbayan sa Mandaue. Nagtanaw mo sa kahintang sa trapiko sa Andres Soriano Avenue. Sa kilid yun sa Mandaue City District Hospital o sa Mandaue City Sports Complex. Ang sumpay ini mao ang Serhing Osmeña Avenue sa bahina sa dakbayan sa Subo. Ako ang sinugdanan sa kabaguhan. Patrol Central Visayas. Padayong gipanidaan sa mga tambalanan ang bagong sud nga mga pasyente nga taas og hilanat. IV fluids ug supply sa dugo giandam na sa mga tambalanan. Eksklusibo! Mga spray ng chemical ang probinsya sa Subo batok sa dengue. Apan Department of Health ipasidaan makadaot ni sa panglawas. Mga tinunan sa Tejero Elementary School na hatagan ng bagong mga sapatos. Recipient sila sa dakong lumba sa dagan sa Subo. Nakita na miesta sa Haladaya Festival sa Daan Bantayan. Live! Gikan sa ABS-CBN News Center. Kini ang TV Patrol Central Visayas. Live gikan sa Mandaue City District Hospital, usa sa labing menos o mga pasyente sa dengue. Di lang sa Subo, kundi sa tibok Central Visayas. Maayong hapon Subo, Dumaguete, Central Visayas, ug mga kapamilya sa tanang kanasuran sa kalibutan nga mabot sa mas gipalangyab na pagsibya. Kini si Leo Lastimosa. Mas gipalapdan nga pag-alagad ug pagbalita. Kini si Heidi Acuña. Maugi pagbunok sa uwan diring dapita sa Mandaue City District Hospital sa bagong bahin sa dakbayan sa Mandaue. Ang Department of Health na balaka nga padayon pang musaka ang mga kaso sa dengue sa musunod nga nahibiling 4 ka buwan sa tuig. Samtang ang Cebu City Medical Center usa sa labing daghan o mga kaso sa dengue sa tibok rehiyon nangandam na karon og dugang supply sa botilya sa IV fluids. Serino Talyada sa eksklusibong report. Ikapat kaadlaw ron ni Junrel sa PD Awards sa Cebu City Medical Center. Apan 5 na ka-IV fluid kun dextrose ang iyang nahurot. Matod sa CCMC, IV fluids o dextrose ang labing importanteng butang karon sa PD Award. Alang sa mga nasakit og dengue, ang IV fluid maoy makatabang nga dili mahutdan og tubig ug dili magtibugol ang dugo sa pasyente. Nahanglan gyud aggressive gyud mi sa fluids ana niya kay fluids man gyud ang main initial management of dengue hemorrhagic fever, especially sa 3 ug 4 nga stage. May 28 pa ka pasyente sa dengue sud sa CCMC. Apan gikabalak ang muburot pa ang ihap sa mga sakit. Busa nagsugod na sa pagtigom og liboan ka IV fluid bottles ang tambalanan. May 4,000 ka botelya sa IV fluid nga D5LR o plain LR ang naa karon sa stockroom sa CCMC. Pangandam ni nato nga para mag-comply og maka-support gud sa patient nga nagkinahanglan. So, verify libre ni siya tanan nga rin sa mga pasyente? Oo, inani nga cases, libre dyan ni siya. Ang Mandaue City Hospital puno na sab sa mga pasyente. Sa 49 nga nasud ron sa tambalanan, 7 ini may sakit nga dengue. Ilang gihimakak nga nibalibad na sila sa pagpasud sa ubang pasyente. Dili sa ingon nga mo, dili na mo dawat. But puno na mi, di na mo ma-accommodate na. Kay sobra naman among sinsos. So, ang among buhaton na is refer dyan na mo sa tertiary hospital. Gipanglantaw sa Department of Health nga mas musaka pa ang mga kaso sa dengue sa sunod nga mga buwan. Panawagan sa DOH sa tanang tambalanan sa rehiyon nga mas palambuan pa o i-upgrading ilang pasilidad o i-akomodar ang tanang pasyente bisan kadtong nagpakita pa lang sa unang senyales sa dengue. Reno Talyada, ABS-CBN News. Daghang salamat ka pamilyang Rino. Ang kadakuan sa dakbayan sa Mandaue ni pahibaw nato sud na sila pila ka tuig wa na sila modangup og paging operations. Apan ang information campaign ug ang pagpanlimpyo sa tanang kabarangayan mo ilang gitumbok nga hinungdan sa pagmenos pag-ayo sila mga kaso sa dengue sa dakbayan sa Mandaue sud naron sa pipila ka tuig. Sa laing balita, ang probinsya sa Subo ni insister, padayon silang mupasirit og chemical batok sa dengue, kinibisan sa pasidaan sa Department of Health nga mahimo makadaot ni sa mga mulupyo. Si Carmi Cabanlet sa eksklusibong report.
Giila sa Provincial Health Office ang mga chemical nga deltamethrin nga mo'y gamiton alang sa misting kung pag-spray sa palibot aron mapatay ang mga lamok. Butang nga matud pa sa Kapitolyo pag-alkontra sa dengue. Matud ni board member Sergio Restauro, dulan sa 1 ka milyon ang nagasto sa probinsya sa moong mga kemikal lakip na ang mga makina pag-spray ini. Apan pasidaan sa Department of Health, makadaot ang maong kemikal, ilabi na kung masubrahan. In the long run, kung cumulative effects, mahimo na siyang toxic. Apan gibarugan sa Kapitolyo nga luwas kini ug